Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So karon ang among buhaton kay Magdarume. Kay taga bukid man me, magdarume. Bahalag magkinaunsa. mao ni gitawag og Daro tutorial. Yes. So among ipaila-ila ang mga tools and equipment to be needed sa pagdaro. Just like that. Oh, unsa? Una. Ang una nimo kay proper protective equipment. Yes. Sa tao, just like jacket. Mao ni mo na mga attire ron. Jogging pants kay protection sa init. Mao na. Unsa kalo? Kalo. Kalo. Para sa init. Oh, nga na siya. Nya taod og maong kalabaw. Mao na siya. Saon pagdarog way kabaw. Amo ring ipaila-ila ninyo ang kalabaw og kuan og makuha na. Ikuha basta giza. Salamat. Dayo salamat ni Noy Tirso. Nagpahuam si Jang Kabaw. Yes. Sige. Moral kayo to at ngina. Hala, sugdan na namo. Sugod na me. Hello guys, ani anak kami sa maong amo ang trabahoan. So amo mong tudluan og kanang Unsaon ilailahon ang maong mga kanang tools and equipment ani. Blimero, pagkita mag. Dara uy, dara. Mo ni ang taon, ingan ang ana ni waling-waling basta may kabaw. Igosod, ha? Ani mo oy, ihang kuan ug sa truck pa manubila. Kaya naman ito og dre. Eh kung moto ka, ang kabaw moto pod. Naku mudre pod mo are. Kami na mo. Kani kay ipakita lima. Kani kay mao ni kabza. Oh, kabza ba ni? Basta mao ni kabza. Aw kasi adi ay kasi ako no. Mao ni pise nga padong sa kabaw ha, may mubira. Kami na mo. Aron mo ka mao mugdaro. Ana, dapag kabaw. Kani mao ni sudlanan sa kanang pise kay arong di mo kuan sa isang tiil ha. Paminaw. Kani jugo. Na jugo. Mao ni kabaw. Agna sa mong kabaw Rina. Rina ha, agas kabaw namo. Mao ni. So sugdanan nako. Na watch and learn unsaon. Maubos ako. He! He! Stop! Anara siya ay waling-waling. He! Bakit ang kamumat, he? What? Kumuyong kagwat, pahunungon ni mong kabaw. Na! Kami na mo, di ka mamudaro. Nga yung tagabuhol, ha? He! Ano siya ako yung ginapatata? What? Puminaw! Kabawa! Isalipag na ha! Basta kuan! Diwa madrot! Heto! Re! He! Idoot! What? Kay go ang kabaw! Dapat ito ning iduot kay arong mo lakbas doon. Subugin na kaya itong final na ni ha, largo na. Step. Ha! Idusod-og ato kay arong bukuan. Ha! Step. Anak. What? Ning bantol ma'am kay ni bato. Otong atong ipasibog ang kabaw ng ato nga sitwasyon. Sibog. Sa mga ning batuha oy Ginoo ko. Sibog. Kamong kabawa ka Ginoo ko. Sibog ay! Sibog ba? Ayaw surrender man. Darag bato ginampak. Ba continue gyapon ta. Stop. Dahig unis rin ha. What? Kayong darohon. Gahi dyan na guys, kaya wapa dyan uwan nga dako in town. O kana nabukwal na. What? Anak siya ha. What?
O sarang bugto man ni ang kuan oy arso. Sa di ay. Tanawa. Ipapulka. Ipapulkanizing sa ninamo ang kabaw kay na. Hilos. Oh, nalamo ang kuan oh, kuya. Ano siya? So nga to ka sitwasyon guys, dito sa lalim. Bakit ka ba Mads? Daro ya oh. Wala na problema ng tag-iya na unsa na naidahang kuan. Nawatong isang tinggil-tinggil nga isuksok atong bangag. Naman isuksok atong bangag. Wow. Inganan sige po ni. Inganan to ng mga mandadaro sa bukid palagilid basta kay kuan ay jud din kuan mga taga bukid ha kay mga arangan diha. Dapat kuan ra gyapon. Ayaw ninyo iubos og pananaw in taon ang mga taga-bukid kay di lalim ilang kinabuhi. Nawatong tinggil-tinggil Ilalim among di jud kinabuhi makita, jud. dire. Nang pahuway pa si Rina oh. Dali Mads. Kani mo ay nahilos, kani. Kani ba siya? Kani. Isok-sok manare. Asibog baw. Hawa daday. Kuan ka, sibog. Na. Isok-sok manare kay dani ang tinggil-tinggil. Danawa man kay tungod sa kagahi sa amo ang daruhon. Di may padalim init ka adyo. Magilusan ng kabaw. Ingot ano yang kabog. Tabi kog tao ray kuan tutuon. Wa na natarong ang jogo. Dali. So guys, nami ron sa tangki sa kong lulo kay ang kabaw in taw na unsa bato nga. Nakuan mag-amo ang pasisya kayo oy kay ang kabaw ang taod lagi kay na kuan gipabulkanizing pa kay dugay kuno to ayuhon kay kuan hinaot ko ngayon yung mapasaylo oy kay kita kinagahian man yung tanpo tong darho na oroy. Unya anami karon kay gikuan diri, gipatuna sa ang kabaw. Patuna na lang mong kabaw kay kuan ay ba mo katinga nga sa lugar ha kay maro ba ni unang gi vlog na ni Rachel. Katong namasol ko guys, mao to. Tambok kayong tilapian eh. Ang kinaunta is kabaw. So, karon guys, kanang mag-set lang pud maglaing Laing trabaho trabaho sa sa pangbukid. Mag-abono mi. Og sibuyas. No, busa tan-aw lang kay mubawi mi atong nagdaro mi kay Ginoo ko oy nagputol man tong maong wa mang giti-giti. Wa pud mi kakitag laing giti. Kay kuan. So mo to guys, tan-aw Amon tamong tudloan o gunsaon pud pagdaro sa mga badge kay lain sad pog mga laki lang kanunay mo daro sige lagpadaro ning mga badge. Dapat mo daro pug badge arong malingaw tanan. Nya mo man to nahitabo. So mamisbis na lang mig sibuyas. Sige. Hala kita-kita tanin sa sibuyasan. Sige. Hello guys, nami sa kuan, mao ni ang sibuyasan nga amo ang abunuhan ron. Okay. Ag among darohon kay na dispal ko man kay ang amo ang taod kay na hilos man Naunsa lagi ba tong to? giti-giti lagi. Kita pa biglaing giti. Mao ni karon na mao ni ang abuno. Abono mo ni nga. Abuno niya kani. Saan ipakita ang mao ni ang urea. Riya. Mura Bote sa si kuan. Ja murag kuan. Murag asin. Basta kay lami si Ja. Tilawan din. Nya amo ni i-mix sa duha ka container nga tubig. Muna. Si aton sugdan. I-half ni namo, half sa urea og half sa abono nya among isod sa container. Minamos mga kwas. Taga bukid aron makaiba mo. Tuwa aw. Anak ra siya. Nya half pud anang abono. Anak hap na. Nya ang pikas sa sad hurot na ni. Nya i-mix ni tarong guys para kuan. Kurawon ha. Kamu kay di mo kamo oh. So karon guys, amo nang i-mix ang maong abono og urea saka maong tubig nga gisod sa container. Karawon ug adto kabuknor. Dapat po ang siya malisaw din ang buwan ng ulo ng yoya. Mira. Oo. Wala pa. Kasi dala ko anak ay. Nagpuyo siya ko ano so. Kaya ako yoya man tambok sa maong tanong. Dapat kung ano sa itong bahay. Kung gusto mong bunga, abunuhan ito,
pinagpaabot. Puro nga. Ay, kapit na. May ko. Ay, mangkot. Ba mo diri sa? Nada di pa. Basta mo. Alimato. So karon guys, magsugod na mi og abono. Tara, let's. Kani ha, tanawan ni Johnson pagkuan kay arong napud mo'y kuan ba? Idea kung saon ang pag-abono ng mga sibuyas. Usa ka Lata, tinapa. Lata Lata na mo na ay. Tinapa. sige, magsugod na mi. Sugod na mi ha. Adto misto mo maguna. Kuan sa na mo gamo ang abuno. Okay? Okay. Just like that. Hello guys, we are now at here sa Padzag. Nalamis pa jaging town. Kapoy mes amo ang gibuhat karon. So among ipang shout out tong mga ning request in town Ginoo ko kay basig paninglan may dinanda sumutan sa among video. Ikaw na match. La, shout out. Akong isa shout out si my dear Infinite May Paloma nga grabe kagwapa jud madam. I really miss you kaayo. Og ni James Bistal nga yung PM jud si Janako. Ang PM sa comment diay ning comment jud in town nga magpa James Bistal ayo mad. Shout out pod ko ni Bogbog Gaming kinsa man ka mang malalang mananap. Oy. Og si Kuan. Si Agaw Leslie Ann Estrella. Hi Gaw. Daag ko digo Oy, nagkalaban. napa si kinsa ne. Ginalyn Paderna, Agaw. Gia Shout Marisiton nga Og ni among balaang sa ni among seaman umaabot. Balaang mananap. Byron Pitagara. Oh, shawa. Shaw kuno. Shawa kanimo. Og Shout out dito ra natapos amo ang video kay murag gigotom na may kay maniud ko kay. Shout out sa akong mga fans. Ano? Hala oy, ni-insert man oy. How ayo. Yan sa katong pa-subscribe, subscribe na taon ninyo among channel. Ana pa mi daghang plano nga video, Yes. magkamot, magbasak pa mi, Daghan oy. unsa pa ay mag Unsa pa? kuan pa mag unsa pa nang abis kana Daghan mga pambukid nga trabaho bukid nga na ra siya kay wa man minaanad og pang dato nga trabaho so Yes. ato mis pang bukid. So mo Just like that. subscribe jud mo. Subscribe lang po kay sus basin di ay ganahan mo video kung daghang mo subscribe. So maara to guys. Babush. Thank you for watching Bohol Vlog. That.